Semi video man Wag yun ko masayop. Video yun ni mananap. Mas maayo ni para makahunat ko bulhot ani. Angaw eh. May nag-request di ay. Sana all. Kaya nakita na ako sa akong comment section ganina. Sa akong Facebook account. Magpa-shoutout yun siya sa atong programa. Siyempre, i-shoutout yun nato na kaya nag-request man na. Angaw eh. Shoutout Ma'am Lia Panganuron from Kuwait. Kani ba nakailan mo ani? Kani siya mo yung nag-request. Angaw eh. Ang pangutana niya, Ma'am Lia, kung naana kay pangbayad. Kay matag programa na ako, tinkira ba ang bayad ani? Angaw eh. Makuha-kuhaan yun na imong tinigom diya sa imong pitaka. Sana all. O wala man yung problema ang padalhan na ma'am. Pwede raman na mo i-direct nila sa akong GCash account. Kaya 24/7 man yung akong GCash account. Always open man. Angaw eh. O kisasab, dili yung ka makabalibad, ani. Kay makapalit na yung kuhanig mga pagkaon nga mga lamian. Mapuno na yun di akong lamisa. Angaw eh. O sa sunod, pagpa-shoutout lang yapon para makabayad ka. Para makakwarta-kwarta ko ba? Angaw yun eh. Kay lahi naman ni karon. Kay kwarta-kwarta naman ni ato karon. Angaw yun eh. Sana all. Mas maayo ni kantahan na lang ka na ako para di ka mag-uol sa baryo nun. Barato naman ang baryo nun. Sana all. Kantahan na lang ka na ako. Pamas kong handog. Kani, paminaw. Balakit uluhaw, salayong salayaw, balakit ilikaw. Ano? Maunay akong talent, Ma'am Lia. Angaw eh. Pero magbayad yung kaani. Kay mahal-mahal yun akong talent. Tag 30 yun ang baryo nun ani. Angaw eh. Ug atong totalo ng imong utang 40 yung tanan. Angaw eh. Magbayad yung kaani dili oras. Mapugos yung kagpadalaan ni karon dayon. Kaya akong GCash account 24/7 man. Angaw eh. O karon dili nato taason ang atong programa. Para dili mag-uol si Ma'am Lia. Sa iyang utang na baryo nun nato diri no. Kay nahurot na yun akong laway sa pagluwaan ni social media. Angaw eh. Sana all. Pero it's a prank naman to siya, ma'am. Basig mag-uol ka diha nga na kay utang. Angaw eh. Oh my God! Basta ni pa barangay ko nimo sa barangay Waykurat. Kay kanang barangay Kurat, naara na diri sa Surigao City. Angaw eh. Basig mapusas sa dili oras ana. Basig masayber-libil ta. Angaw eh. Luag-luag para ba itong prisuhan sa silop? Angaw eh. Stop it.